May utos sa inyong tanan din ha, mga kaigsunan, mga kahigalaan. Ug salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, atong gipangamuyo, giampo nga unta sa matag tuon nato na ang atong kakunyag, kaikag sa pagpamati, dili lamang aron madugangan ang atong kahibalo, kundi aron pod madasig kita sa atong kasing-kasing sa pag-alagad sa Ginoo. Labi na gyud ning pagpadayon sa pandemya. Ug niini nga udto magsugod kita og bag-o nga series. Ug kini nga series atong pagkatituluhan og mga pangutana sa Ginoo. Kini nga mga pangutana makita nato sa Biblia. Kini mga pangutana sa Dios ang atong mabasa sa Biblia. Ang una nato nga pagkatun-an mao kadtong pangutana nga gibungat sa Ginoo didto sa garden sa Henesis Kapitulo 3, versikulo 6 hangtod sa 9. Sa dihang nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy nindot an-naon ug maayo kanon, ug tungod kay nangandoy siya nga mahimong maalamon, mikuha siya og bunga ug mikaon. Gihatagan usab niya ang iyang banang nga uban kaniya og mikaon usab kini. Pagkahuman gayod nilang kaon, naabli ang ilang salabutan ug nasayod na sila kung unsay maayo og dautan. Ug nasayran nila nga hubo di ay sila. Busa nagahimo sila tapis gikan sa mga dahon sa kahoy na igos alang sa ilang lawas. Sa dihang bugnaw na ang hangin sa kahaponon, nadungog nila ang nagalakaw ang Ginoong Diyos sa tanaman. Busa nanago sila sa kakahuyan. Apan gitawag sa Ginoong Diyos ang lalaki o gipangutana, hain ka. So mano ang unang pangutana nga mabasa nato sa Biblia. Makita nato sa daan nga testamento ang pagpangutana, hain ka, nga gipangutana sa Dios kay Adan. Ang pangutana nga, ang Dios ba ang nagtago o kita ba ang nagtago? Kita nagtuo nga ang Dios mo'y nagtago, nga di nato siya makitaan. Pero sa una nato makita dinhi nga pangutana sa Ginoo kay Adan ug sa kay Eva, human sila nga nagpakasala. Actually, siya ang excuse me, siya ang nagpangita nga nato. Hain ka. Siya ang nagpangita sa tao. Ang pagpadayag nga ang Diyos nga Amahan, nagatinguha yun nga kita makaangkon o relasyon sa Diyos. Nga madugtong or masumpay otro ang naputol nga relasyon sa tao sa Diyos. Nga kung unsa man ang pagpalayo sa tao, excuse me, ang Diyos nagtinguha yun nga ang tao maabot niya. Nagtinguha ang Diyos nga mapabalik ang tao ngadto kaniya. Kining tago-tago nga duwa, di lang ni sa ato sa Pilipinas, kundi maski diin kita sa kalibutan, naagyo na ang pagtago-tago or kanang tago-tago nga duwa. Ang original nga hide and seek ato makita dinhi sa Henesis Kapitulo 3. So ang konteksto dinhi tungod kay ang Dios nagpangita sa mga tao kaya Adan ug kay Eva nga nagrebelde, nagdisobey sa iya. So dili ni ordinaryo lang mga hide and seek kay sa tinud na nay nagpalayo yun ni sila. Nanago ni sila tungod silang kahadlok, tungod kay gisupak nila, nagrebelde sila. So nag-cover up sila. Naghimo silang mga excuses, doon na sila mga alibay para lang yun, di sila maabot sa Ginoo, di sila makitaan sa Ginoo. Di ba pamilyar kini nga istorya sa matag usa kanato? Ang nahitabo kay Adan o kay Eva, mao po niyang istorya kanatong tanan. Kay sa usa ka bahin o sa pipila ka bahin sa atong kinabuhi,
ana gyud kita niining kinaiya sa pagtago gikan sa Ginoo. Ug kini nga pagtago universal ni. Buting nun nga dili lang ni sa kay Adan kundi sa tanang mga tao sa kalibutan. Nagkadaiya ang degree sa pagtago gikan sa Dios. Nagkadaiya ang degree nga iyang takpan ang iyang kaugalingong kinabuhi o ang iyang kalag nga di siya makitaan sa Ginoo. Sa Roma 1, versikulo 18-20, si Pablo nagsumada or nag-explicar dinhi kung unsa ang lintunganay nga kinaiya sa tao nga nagpanago sa Dios. Gisulat ni Pablo dinhi, Roma 1:18-20. Gipadayag sa atong Dios sa langit ang iyang kapungot sa mga daotang buhat sa mga tao nga sukwahi sa iyang kabubuton. Ang mga daotan nilang binuhatan mao ang nagpugong kanila sa pag-ila sa kamaturan. Kay mahimo man unta nilang masayran ang may tungod sa Dios, tungod kay gipakita kini sa Dios kanila. Tinuod nga dili nato makita ang Dios, apan sukad pa sa pagmugna sa kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios gipadayag na pinaagi sa mga butang na iyang gibuhat. Busa, wala sila'y kabalibad kaniya. Kini nga gipadayag ni Pablo dinhi universal ni buting nun nga sa tanang matang sa tao, rasa, diin man sa suok sa kalibutan, maug yun yung problema. Ang tao nagtakop sa iyang kugalingon, dili siya gusto magpaila sa Dios kung unsa siya sa iyang kinabuhi, sa iyang sa atubangan sa Dios. Mao ni nga ang tao na dislocate, marag na pahimulang tungod kay siya man ang nagpanago, siya man ang nagtinguha nga palayo sa Dios. Muna nga napahimulag siya sa Dios. Diba? Siguro mao man na ang nahitabo sa ato kung kita adunay mga gustong takpan, dili nato gustong i-correct o atong i-eksakto, di ba? Ang tao usahay kung doon na siya'y nahimong kasaypanan, imbes nga iyang atubangon, palagyuan nila. Mura mo-iskapar, mupuga, aron dili niya imuon ang pagdawat sa kamatuoran. Mao nang pagpalayo niya sa kamatuoran sa Ginoo. Bisag nagpanawag ang Ginoo, bisag nagpangita ang Ginoo, magsigi gihapon og palayo sa Ginoo. Pero hasta kanusa, hasta diin, hasta asang puntuhan nga ang tao makapalayo sa Dios. Ang tao nagpangita gyud og unsay makatabon sa iyang kaulaw, sa iyang guilt. Pero dili gyud na mag-successful ingon pa ni Solomon sa Kulubaton o sa Proverbio 28 versikulo 3 nga kinsa nagtabon sa iyang kasalanan dili malampuson. Hinuon kung ang tao nagatuad, nagakumpisar sa iyang kasalanan, makaangkon siya kaluoy. Pero maski giunsa sa tao sa pagpalayo sa Dios, ang Dios wa gyud mo surrender. Ang Dios nagtinguha gyud nga kita mahidugtong og utro ngadto kaniya. Dunay tulo ka mga description o ulagway kini nga pangutana, hain ka. Kini nga pangutana una bes usa ka pinasahi nga pangutana. Unusual nga pangutana. Pinasahi. Karon kay ato makita nga si Adan ug si Eva, sila ang kapanago sa Dios dito sa kakahuyan. Pero ang Ginoo manoon ang nagduol sa ila ug nagpangita sa iya.
Sila ang nakasala, sila ang may kabilinggan, may accountability. Pero ang Ginoo manoy miduol kanina, mo nang una og paduol kanina. Actually, kini nga pangutana sa Dios, hain ka, murabag naka siguro mura mo na nakakumot ni sa ilang kasing-kasing nga kanabitaw ang pagpalayo sa tao unya imong himuan og maayo mao ni makapakumot sa dalamhan sa kasing-kasing sa tao, di ba? Kanang gitawag nato nga overcoming evil with good. Kung may isa ka tawo nga naghimon nato og dautan nya balusan nato og kaayuhan, ang kaulaw sa tao ang iyang bation ana sobra ba mo nigihimo sa Ginoo ug mao niya to makita nga si Adan ug si Eva wa sila magdahom nga ang Diyos pa ang mag-initiate maghimog unang tikang nga pangitaon siya. Mao ni nga pinasahi gyud unusual gyud yung pangutana kay ang naandan man gud nato nga pangunahuna mao ni nga ang tao mao'y mangita sa Dios. Kay ang Dios nagpanago sa tao mo ni atong naandan so nga pangunahuna or mao ni atong mindset. Pero sa kamatuoran baliktad, ang tao ang nagpanago sa Dios. Ang Dios ang nagpangita sa tao. Usab nato makita dinhi nga pinasahi kini tungod kay ang Dios sa iyang pagka-Diyos nga makakita siya sa tanang butang, makahibalo siya sa tanang butang, walay natago sa iya. Dili na kinahanglan og impormasyon ng Diyos. Dili kinahanglan ng Diyos nga interviewon kita kung unsay atong gibati. Interviewon kita kung unsay nasa atong pangunahuna. Nabasa na niya tanan. Nakita na niya tanan. Pero gipangutana pag gihapon niya si Adan, diin ka. Nganong gipangutana man niya kini nga pangutana kung kay balo siya sa tanang mga butang. Nganong iya man ni gipangutana? Mao ni dili kay aron may balaan sa Dios. Kay balo na ang Dios kung unsay kahimtangan niya. Kundi para may balaan ni Adan kung unsay yang kahimtangan. Para may balaan ni Adan, matalupangdan niya, iyang makamarasmas siya, makaamgo siya nga maudan niya akong kahimtangan, makasasaan ako. Ug unusual ni, makatalingan na po ni, tungod kay ang pagpangutana sa Diyos kaniya, dili man ni pangutana kay nagtago siya sa kadapit. Dili ni kay gusto may balaan sa Ginoo kung unsay pwesto niya, kung diin siya nga nagluklok na bahin sa kalasangan o sa mga kakahuyan. Dili ni geographical, dili ni physical na pangutana. Pangutana kini nga spiritual, pangutana kini kung unsay ang kahimtangan. Hain ka. Kung namungutana ang Diyos kanato karon hain ka. Dili nangutana ang Diyos kanato nga hain ka na ba ka sa sulod na ba ka sa gawas. Una ba ka sa balay, una ba ka sa sulod sa usa ka building. Di na maong pangutana sa Ginoo. Ang pangutana sa Ginoo is hain ka. Hain ka sa ako relasyon sa imo ha. Diin ka sa akong relasyon sa imo. Naangguhan ba nato kana nga pangutana? Nga ang pangutana sa Dios nga gipangutana kay Adan is Adan, hain ka karon nga gihimo nimo tong kasalanan. Imo bang naamguhan nga na ako sa imong tubangan karon. Nagpangita ko nimo. Kinahanglan na nimo maginulsol ka aron mapabalik, madugtong, masumpay ug utro ang atong nga relasyon. To dili ni pangutana nga physical or geographical. Okay? So pinasahig yun nga pangutana. Okay? Ikaduha nga description o hulagway nini nga pangutana. Usa kini ka malumo nga pangutana. Very kind, malumo. Ang Dios
wala nagagamit sa iya gahom, kundi nagamit sa iyang kaluoy yung kalumo nini. Kindness. Kaya kung iyang gigamit ang iyang pagka-Diyos nga hustisya siya, kabalaan siya, matarong siya, kini ka pangutana dili ingon ani nga mag-agni kaniya na na para may balaan niya kung sa iyang tangan spiritually. Kundili kini nga pangutana kini aron hayluhon si Adan nga iyang tamdon nga ang Dios nga iyang gi supak, gi-disobey, wala nagatanong og dumot sa iya. Dili man dinumtanon ng atong Dios. Dili ang Dios pareha kanato. Dili sa katawo nga naga-react kita sumala sa atong emosyon. Sabi ninyo kung kitang taon sa kita ka maayo sa atong pamatasan, nabi usahay nga mapuno kita nga kung di na nato magwanta mosinggit na tasinggitan natong tao nga nakahimog sala ka nato. So nga sobra na nimong ginahimo. Sobra na kung kalumo ako nga pinagbigyan, ako yung nagpaubos kanimo pila na kabis pero karon di na. So naatay katapusan sa atong pasensya. Pero ang Dios sobra ka pasensyoso. Gani ang kini nga pangutana usa ka malumo nga pangutana. Kay gusto niyang daugon ang kasing-kasing ni Adan o ni Eva. Gusto niyang hayluhon ang kasing-kasing ni Adan o ni Eva. Kay balo ba ka mo nga ang Ginoo nagpakita kanato o kaluoy at matag adlaw nga gabaha ang iyang kaluoy kanato. Bisag unsa itong kahimtangan karon, di gyud nato malalis, di nato ma-deny kini nga produkto kita sa kaluoy sa Ginoo. Diba? Ingon diya sa Lamentations 3:22-23. Sinulat kini ni Jeremias, Lamentasyon 3:22-23 nga iyang gugma nagpadayon. Adlaw nga tanan, matagbuntag ang iyang mapinadayon ng nagugma o kaluoy. Gani makaingon kita, dako galing mo pagkamatinuman no Diyos. So, ang Diyos paubos yun. Imagine nga ang Diyos mo ay nagpaduol sa iya. Wala gigamit sa Ginoo ang iyang katungod nga sila'y nakasala. Dapat siya ang magmuduol kanako. Diba kitang tao ingon ana? Ngano ako may muduol niya na siya man ang nakasala nako. Giswerte siya na siya pa gani ang naggihimo sa ako dinyo, mo kinahimong kasalanan niya. Ako pa'y muduol kaniya aron magpasiguli kanako. Dapat siya mapasiguli kanako. Pero ang Ginoo nagpakita kay Adan kung sa kalumo, ano siya kapuno sa grasya. Mo ni ang pagpakita gyud sa Ginoo sa iyang pagkapuno sa grasya bisan sa una natong ginikanan dito sa garden. Gapakita ng Ginoo grasya. Punta sa atong kinabuhi mga igsuon, mao ni ang atong pagtamod, pagtan-aw sa atong Ginoo. Atong Ginoo may gugmaon, puno siya sa grasya. Bisan ang Ginoo hustisya, balaan, matarong, pero ang iyang pagkamaluluyon, iyang pagkamaygugmaon, mao kanay nakatukmod o nakatulod niya na siya mo manawag ka nato. Siya ang mangutana, diin man kita. Labi na gyud sa panahon nga kita nagpalayo sa Ginoo. Ang ikatulo nga pangutana, dili na kay pinasahi, dili na kay malumo, kundi personal po nga pangutana. Personal gyud. Ang atong Ginoo nga nagahimos tibuok kalibutan, kung atong tanawon ang kabituunan, ang kalangitan, ang gihimo sa Ginoo, unsa kadako ang atong Dios, di na masukod, di na tumatukad.
dako kayo natong Ginoo kung ang kalibutan, ang universo nga yang gihimo di masukat o di maabot sa tao. Karon ang mga siyentipiko sa Amerika nagpalupad sila og rocket nga migawas na sa ato nga solar system. Nagsige nag-travel karon paingon na sa ubang duol nga mga way katapusan kung mo sukdo nimo sa silangan hasta sa kasadpan way kinutuban, di ba? Eternidad. Ngun ana kadako ang atong universo ang gihimo sa Ginoo. Unsa ka kadako pang Dios nga nagahimo niini atong universo, di ba? Kung unsa man kadako ang atong universe, ang naghimo ni atong universe mas dako pa gyud. Mauna ka gamhanan natong Ginoo. Pero bisag unsa kadako ang atong Ginoo, nakaila ka nato sa personal nga kahimtangan, di ba? Walay sitwasyon sa atong kinabuhi nga wa kailang Ginoo kanato. Siya nga nagahimo sa tibok universo, siya nagaingon nga bisan ang buhok na mahug sa atong ulo, may balaan sa Dios. Kinsa man kanato karon nakahibalo kung pagpanudlay nimo kung may buhok man na nahug sa imong ulo. Gawas lang kung pipila na kabuhok-buhok na bilin sa imong ulo, siguro magbantay ka na nga with Tracy na kabuhok ako na ibilin sa kong ulo. Mabantayan na ginani mo kay Tracy na walang kabuhok. Pero ang punto ko is, kung unsa makadako ang Ginoo, walay gamay nga butang nga dili siya interesado sa itong kinabuhi, personal. Naibalaan niya kung unsay kalainan, unsa kita ka unique or distinct kaysa uban. Wala kita gihimo sa Ginoo nga na kita duplicate. Usara kasahi nga tao parehan nimo sa kalibutan wa nay lain na. So kini nga pangutana nga personal kay ingon pa sa Biblia, nangutana siya sa lalaki kay Adan. Kini nga pangutana sa matag usa ka tawo sa kalibutan. Walay usa ka tawo nga magaingon siya nga di ko importante sa Ginoo. Right? Ikumpara na ako sa ang akong kugalingon sa uban. Sila edukado, sila dunay ingunani nga kinaadman, sila nga dunay mga talento nga may mga naibalaan sila nga mga butang. Kung ikumpara ko ang akong kugalingon sa uban, di sila ma-interes ang Ginoo kanato. Sa Biblia, ang Ginoo nagpadayag na dili siya, gitawag ko sa English, respecter sa tao. Kanindot nga atong sapwan sa gingon sa nagsulat sa Salmo nga iyang gihinganlan ang tanang bituon sa pangalan. Bilyon ka mga bituon sa universo. Batag usa naay pangan sa tubangan sa Ginoo. So sa bilyon nga tao sa kalibutan kibalo siya kung unsa gyud ang kahimtangan nato. Gipangita kitang tanan. Ang atong kahimtangan naibalaan sa Dios. Nangutana siya kanato, hain ka. Gani kinanglan nga mabatian nato iyang pulong, ang iyang mga gisulti, ang iyang pagpanawag o unta kita dili parihan ni Adan. Kaya gihimo ni Adan nakabati sa pulong sa Ginoo, sa gisulti sa Ginoo, pero imbis nga iyang pamalandungan aron magkinulsol, iya manong gitabunan pa ang iyang kugalingon nga panginahanglanon sa paghinulsol sa pagtuad siyang kasalanan aron pasayloon siya sa Ginoo. Iya manong gibasol ang babae. Diba? Gingon niya nga, Ginoo, ikauna mo ang bunga pero di man ako, ang babae nga imong gihatag kanako. So, kinahanglan nga doon na kita'y pagtambod nga na kita'y kaakuhan, doon na kita'y responsibilidad. Accountable kita.
walay laing kasulbaran mga igsoon, mga kailalaan sa problema sa atong kasalanan, kundi ang pagtuad o paghinuso. Dili makasulbad ang lain nga kasalanan sa atong kasalanan. Mo pa na itong giingon nga di makasulbad sa atong problema kung maghimog itang laing kasalanan, di ba? Di kita pwedeng maghimog laing kasalanan. Itabo na to sa atong kasalanan karon. Ang makakuha lang yun sa problema sa atong kasalanan nga iya kining papason masama sa kaputi sa niebe sa snow, mao lang yun ang hamili nga dugo ni Ginoong Jesucristo. So kining pangutana nga hain ka, personal ka na. So sa akong pagtapos nini nga udto sa pangutana sa Ginoo kay Adan, una nga kini nga pangutana ni sa imo, sa atong tanan kanako, hain ka karon. Hain ka. Nakaila ka ba sa Diyos? Hain ka. Nakadangog ko ba sa Diyos? Hain ka. Nakahinulsol ba kasi mong sala? O nakadawat kay Ginoong Kristong Ginoo manluluwas? Hain ka karon. Napasiguli ba ang imong kalag, ang imong relasyon sa Ginoo? Ang Ginoo nagpangita. Bisan gani si Ginoong Kristo nag-ingon nga ang anak sa tao nagasulti sa iyang kaugalingon. Ang anak sa tao nag-refer sa iyang kaugalingon, minganhi dili aron sa mga matarong kun dili sa mga dili matarong, dili sa mga walay sakit kun dili sa mga masakiton. Ang pagpanawag sa Dios iyang gipanawag kini personal pareha kay Adan na nagtago dito sa katawian, na may problema sa kasalanan, may problema na kinahanglan mabalik siya sa sabak sa Diyos. Magampo kita. Ginoo, salamat nga nimong pulong nagpamatuod kung unsa gyud ang imong tinguha na ikaw Ginoo ang nag-initiate nga nangita sa tao. Kini nga pangutana bililhon kanamong tanan nga mamakasasala tungod kay kini nga pangutana imong pagpangagni kanamo mabudangop kanimo kay ko ang Dios nga malumo, may gugmaon, maluluyon. Ug ikaw ang Dios nga nagaila kanamo sa personal, walay usa nga dili importante sa imong tubangan. Ginoo, sa imong pagpanawag unta daghan pang mga kalag nga mosanong mamati o maginulsol o makadangat sa ilasan ilang kaugalingon nga sila nangilanglan sa pag-inulsol sa ilang sala aron madawat nila si Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas. Unta kanila din hilot sa Davao City Jail. Nga unta ikaw pod mapakigsulti. Ginoo, salamat sa imong ingon sa Roma 1:16 nga ang maayong balita gamhanan ngadto sa kaluwasan sa tanan nga motuo kay Kristo Jesus. Nagauna sa mga Hudyo ug sa mga Griego. Salamat Ginoo nini nga udto. Unta kining imong pulong dili makabalik sa imong walay kapuslanan kundi may tanong kini sa among mga kasing-kasing o magpamunga. Kinitanan ng giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoong manluluwas. Amen.